Nahunan si Kristo may ani sa kalibutan nagpakalawas nga mao ang Dios. O siya ikibuhat. Dinhi ni ani siya haron iula ang iyang lawas ug dugo haron sa inyong mga sala gikan sa inyong ginikanan iyang giluwas. So, usahay ang tao mawala ang gitawag paglaom. Pag mawala na sa tao unsay unahon nitok sa tao, wa na gid siguro nahigugma ang Ginoo nako. Ha? Na naman kanunay na yung balatian, na naman ni kanunay kaulawaladon. Pag mubasol na siya, muhatag na siya pagmahay ngadto sa Dios. Pero wala niya lang tawa nganong nagmahay siya. O nganong nagturdoy siya, o nganong nasakit siya. Asagigan ang sakit. Mao bitaw i-question nato sa itong kaugalingon. Kung naaman ang balatian kamudangan sa matag usa natong kapanimalay, walay laing mabasol kung dili ang atong kaugalingong kakulangon o atong kaugalingong panamas-tamas sa atong lawas. Kana pag gitawag supra ba? Mao na giingon ang tanan hulag nato, ang tanan natong gibuhat dinhi kalibutan na gitawag bisyo sa atong lawas. Kumanubra na, siya tawag ka na. Mo na siya pag-abuso. Kabisan ang kaon, masubra rin mo kaon. O sa Bisaya, pag busaan ka, dili ka, ilisan. Subra ka pagkaon. Abuso ka po sa lawas. Mausan yapon. Sa mag-inom ka. Tanan ka bisyo kung pasubraan sa tao. Kawang o gulay kapuslanan diha sa iyang lawas. Mo na ka, kapila di balik-balik. Usay ang tao kung tinudon, istoryahan pinagi sa pulong, usay sining sa tao. Mangigok man si brad. Samantang usang ka na to, dili lang kay ikaw gigo, pati ako, kitang tanan, gipah hinumduman sa pulong gamaw ang Diyos. Muna ka, ato yung lantaw. Sa tima na to, karon kung ato ni siya natagaan o kinabuhi. Gasa, ang satsaranan sang kamatura. So, sa Bisaya, unsa man na siya? Ha? Sadsaranan. Sorry, sadsaranan. Ha? Ha? May lang, kamoy mag-intindi na. Ha? Kaya kung ako na pag-ano na sa Bisaya, ha? Sadsaranan ni mo. Alagianan ni mo. Ha? Kung sa baga pa, asagi ka mo agi, na matultulan ni mo, ang tibo, kamaturan. Kung sa baga pa kung imong ihatag ngadto sa kalibutan, kining kalibutan nga point, kalibutan nga punto. Kanang gitawag treasure hunter. Unsa may ilhan, batayan kay magadto sila, makita nila ang tinaguan. Ha? So kung atong kung isipon karon, unsa may sadsaranan nato sa kamaturan? So walay lain kun dili mao ang pulong nga nasulat sa balaang kausulatan nga mao ang Dios. Mao na itong sadsaranan, mao na itong alagian, mao na itong alapakan, mao na ito ang dalan ngadto sa kinabuhi. Kung atong isa-isaho na siya, kinahanglan atong tagaan o lalong nga pag-intindi o pagpanabot sa matag usa ka kaugalingon. Kay kung dili nato ni tagaan o pagpanabot, bisang pag mutubag ang tanang bersyon, mutubag ang tanang ganang sulat, kung dili nimo ni mahatagan og tin-aw og tataw sa imong kaugalingon nga kiniday mao ang imong sadsaranan sa kamaturan, mao imong batayan ug unsa man ang kamaturan. Kay sayang kayo, magsige na lang tagpuali, magsige na lang taglakaw, magsige na lang tagpanghimatuon, apan pag abot sa panahon wala kitay maani. Ha? Nga naman, unsa man day imong gidala? Unsa may giingon sa pinalayan, iisa ang imong garab. Ha? So, kung naasa imong kamot ang garab, naasa imong kamot o sa imong baba ang garab, na mao ang ispadang duay sulat. Gamita, buhata, kini ikaw nagmatinulan o imong naintindihan ang tanang mga pulong na imong ipagulong. Kaya nasud kayo. Tinuod ang tao, nagpati. Halos ang tao ka Kristiyano, imong istoryahan, Brad says, mapati ka ba kasi Ginoong Jesucristo, mao ang Diyos. Ha? So, anong isiling sa tao? Oo, amogin si Ginoong Jesus, siya ang Diyos. Ore?
Mao na giingon sa amo na encounter kagahapon nga ang istorya abisan asa man ko magsulod, bisan asa man ko kapundok magsimba, amo ra man gihapon ang Dios. Pero akong tubagon sa man, oo, tama na yung istorya. Basta Kristohanon, bisan asa ka magsulod, yes, si Jesus ang Dios. Pero ang pangutana, asay imong sundon, asay imong tumanon, kanang nagtudlo ka sa Panginoon Diyos, pero dili nagagikan sa doktrina ni Kristo ang gisunod, kamoy sagsaranan dapat sa tao, kamoy kamaturan. Asay imong sundon. Sundon mo sa mga tao nga nag-eskwela sa universo. Ha? O sundon mo nga ang tao nagimanduan sa Espiritu. Mao na kinahanglan hatagan na ito, ano na yung bili. Kaya bisan asa na mo dagan, asa na mo ato, asa na mo sunod o congregation, basta Kristohanon, nagtuo kang Kristo, nagtuo kang Jesus. Ha? Pero ang mga na, kinsa man ang tinuod na Kristohanon. Ha? Unsaon pag-proven sa tao na namulong siya na siya Kristohanon. Sama na ito karon. Ato daw palamon sa itong kaugalingon, upang utanan ng itong kaugalingon. Unsa man ang tinuod na Kristohanon. Ha? So, makapangutanan kasi yung kaugalingon. Kung sa akong kabahin, kung ang pulo na itong tubagon, ang tinuod na Kristohanon, nagatuman sa suko ni Kristo, nakailang kang Kristo, o nakasimba sa amahan gamaw si Jesus. So, mo na siya isa. Buluhaton sa tao. Mo na ka, kinikaroon na itong tima, ito isa-isahon. Isang mahapnan ta na eh. Masukot mo mahapnan. Kung naamoy relo, patya lang. Kung naamoy cellphone, patya para di na mo kakita sa oras. So, mo na siya. Kaya kini siya, mo na siya kitawag, mo na siya hiding na to ng atong tima. Ang sadsaranan sa kamaturan. So, sa dili pa na itong dokyon, sa dili pa na itong lantaw, kung unsay unod, kung unsay sulod, ato sa aming hatagan o kinabuhi sa matag-usakan nato. Unsa ba kitawag sa saranan sa kamaturan. So, may bisis nato ka tao na sa atong pakigbisog, sa atong pagpaningkamot, adlaw o gabi or unsa man ang atong paningkamutan, ga aduna tayong padungan. Kay lisod kayo, basing mo sakay tag barko, na wala na nasayod, kung wala na mapila sa manipisto, wala na masayod, na padulong ng Cebu, kung yan isakay ka, padulong Manila, yan mabot kasi mga tuwan. Muna isa ka akong pangutana. Mabitaw na ka, kanong nagipamata na sa pulong, kanong nagitudlo pinagi sa pulong diyan sa matagusakan na to, ang pagduhat maging haong ngadto atubangan sa atong buhi ka Diyos, gamaw si Kristo. Kaya ka ng buhi ka Diyos may gisulti. Lingi-lingiyon ba na ni mo? Pangitaon ba na ni mo sa imong gugalingon? Kung ato sa matagusakan na to, wala itudlo din sa Espiritu sa kamaturan. Wala ipaabot ang Espiritu sa kamaturan kung wala nagtudlo sa tibok kamaturan. Sige sa may kabalaan mo. Ang Ron 17, amahan, balaan na sila sa kamaturan. Gamao ang puno. So, diya sa matagusakan na to, nahimot ang balaan o gihimot ang ibalaan, pinagi sa pulong, walang tao na ito nagbalaan. Kundi ang pulong may nagbalaan ka na ito, gamao ang Diyos. Kadili na ito, batayan, gamao itong basihan, gaon sa maning kamaturan na Pidaw, kung tagaanin mo blalong ang kamaturan, kung sabay kamaturan? Pidaw, isa-isahon na ito na, kung say, meaning anang kamaturan. Kaya ang dubag sa tao, labi na nagkikuan sa Espiritu, ang kamaturan pa, mga pulong. Tama na. Kaya mga maginapulong kamaturan. Pero ang pangutan na, unsa may batayan mo sa kamaturan, nga ka na siya, i-prove mo ka, kamaturan. Di ba? Kung mo isa-isahon. Kaya ang kamaturan, that is evidence. Truth. Paano ka karoon magkasiling, ay kamaturan ginagawa, tinawag ginagawa, kung wala kay evidence. Binaw. Saksihin daw, at daw sa judge, pero mo saksi ka, gamingon ka, kini akong ipamulong, kamaturan yun Pag-abot sa tungoy, maingon ang judge, kini kinagsulti mga kamaturan, unsa may ebidensya nimo sa imong kamaturan. Masigbiyo ka, matod nila mga judge. Munawat pag kang matod nila. Mawala po ni Hamon sa itong pangalagan. Kaya kung matod pangalagan, isulti lang ito, matod magod ni Gigi. So, si tawag ka ng matod. Musukot ka na.
Para siya may istorya, nag-ingon na daw to siya. Daw! Sa ato pa may daw ka sa iyong kagalingon. Wala pa kamasayon kung mao itinoon. Pero kung tinoon man, nan, pagkamatyan mo na, kay ikaw sa'yo, gatinoon. Ha? O nagapitaw ka, tagaan na itong mining. Tagaan na itong lalong, kapag panabot o pag-intindi. Kaya, isip kayo. Daghan ako ng encounter. Pangalakad na tanawin mo. Paistoryahan mo kamaturan sa kamaturan mo ng pulong. Mawala na yung espiritu sa kamaturan. Ang panguntahan na pang gusto mo kapag yung pro. Ano na may ebidensya? Ha? Mawala siya ka. Isip ka. Now, kung imo siyang taga-alog, meaning sa imong kagalingon, kining kamaturan ka ron. Kining gitawag sadsaranan sa kamaturan. Isa-isa tayo ipangutan na. Isa-isa tayo isultihan na. Kung hindi na ito mahimong alam mo na ito kung saan sulod na mapagmotood ka na ito masulti ka na ito mapabot ka na ito sa itong kaliwatan. Gaang sa saranan sa kamaturan, walain maulang si Kristo. O si Kristo, mao ang dugay ka ba ito? O si Kristo, mao ang dugay kang ipadala. Gikan sa langit na nao. So, kung hindi mo na masaysay, hindi mo na masulti, o hindi mo mapuruin sa mga kalingon, kung sa'y sulti nila siya mo, ay mukhang bakapon. Mao bitaw ni gakaron ato ning isa-isahon para diha ninyo diha nato atong maintindihan. Gap kini mao diay mao na siya. Para pag abot sa panahon isa ni unang luwason nimo. Ha? Moro na ingon sa tao bitaw kasagaran gibarugan ron. Aw nagsulti bitaw ang Biblia. Wala kay tao kapakaluwas sa iyang isig ka tao. Di ba? Kung ato isip mo, tinood na. Bantayin na ninyo ang Mateo 7:20. Ang Mateo 10:20. Kung sige nga. Sipadlong sa pulong. Dili ka mo ang nagtawag kung nagpili kanila. Nakakailangan na sa ito kami. Dili kita nagpili, brad. Dili kita ang nagtawag. Yes, tama. Pero mo ko na. Pinaagi ka ni mo. Kasi pakuwalog ka lang. Nya, wale. Ito ba si mga tao? Musunod ko ni mo. Bukbok. Ha? Wala isa. Kinsa man ang salamin. Kinsa man nakita. Ikaw, usahan mo pagpaila. Ka ang Diyos buhay, kinaan mo. Gamaw ang gahong. Kung ang imong binuhatan, sukwahin sa imong ipamulong. Ha? Wala na isang barugan na ito. Tagaan na ito o sakto. Pamaraan o sakto. Kakamaturan ka ng pulungan. Dili kay. Nagsunod ka sa pulong. Nagsulti ka sa pulong. Pero sukwahin ang atong pamarasan, pinaki sa pulong. Kay, kanami daw ingon ka ang Diyos buhay. Kung ato mababatayan sa atong mata ko sa kagalingon, ano na yung kasipyatan? Pero mahimo na ng tulib, mahimo na ng kamaturan, pinaagi sa atong pagtuman, o pinaagi sa atong pagbuhat sa iyang isugo ka na ito sa mata ko sa para matagaan na ito, lalong kanunay. Kaya lisod kayo, pares mo na ano na tayo manat? Tima. Kung sabay tima, yung gitawa. Ha? So, ang tima, adunay mga supporting verse para ato kayong matino o ato kayong masayran, maintindihan kung unsa na ang tima. Dili kay, mubasa kag verses, gahimo kag imong tima. So, ang tima ga atong isaysay karon, ang tima ga ato karong tutukan, ang tima ang dapat itong intindihan kung unsa kayo ang isulti kasadsaranan sa kamaturan. Ha? Wala siya isa. Para maging lingkod, maging tinaw, maging nindot, paminaw sa tao, o diha mo aper, ga ang pulong mo ang Diyos, mo'y nagpili o nagtawag sa tao. Pero, ang imong gagalingon mo yung di man ako nagtawag ng Brad. Di man ako nagpili. Yes, lagi. Isa may nagsumpa ka na. Pero ang pagutan na. Asay haon. Pinawali daw. Paabot daw ang batos kulasan. Unya, ang imong pagbuhat dili haon sa batos kulasan. Usay isulti sa tao. Musulti pagka ang tao ka. Mura na ikingon ka. Ang sulti pa ni Jesus, ayaw tuhuin ninyong lawasa. Ha? Tuhuin ninyo ang pulong. Pero kung namulong si Jesus, sukway siya at ipamulong. Mutuwa ka ang tao. Mo na ka. Atong paminaw ng mga pulungan. Kung sa'yo gingon niya, sa isa ka punto sa sermon sa ibabaw sang bukid, si Jesus ang naghambal na tungod sa sang butik
nga mga manalagna. Iya man intudlo pati ang kabuang sang kundi kabuangan sang kundi ini matagos sa husto nga panginabuhi. Iya gintapos ang iya sermon sa pagpanugid sadtong nakabati sang iya pulo kag natuman sa iya sa isa ka maalam nga tao nga nagpatindog sang iya balay sa ibabaw sang bato. Ang iya balay nagatindog batok sa ulan, mga baha kag mga hangin. So, ang tao daw ganaga naminaw, ug nagbuhat daw balay. Ang ibuhat niya ka balay, dito niya ging patong sa ibabaw sang bato. Oh. So, dipinsa para daw sa ulan kag baha. Sama gapon sa itong kaugalingon karon kagapanahonan. Kung kining atong pagpati sa Dios diha lang tumoy sa atong dila, dili kani madala sa mga hangin, dili kani madala sa mga ulan, unsa may ulan, unsa may hangin, unsa may baha, unos sa atong kinabuhi, mga pagsulay sa atong kinabuhi, masig madala ni. Mo naga iyay pa taga-ada og bili sa isa ka bahin ang tao nga nagatukod sa ibabaw sang balas. Iya gipaangay sa isa ka tawo nga nakabati sang iya pulong apan hindi maluyag sa pagtuman. Mao na giingon nga sama gyapon nato. Nito ni dawat, ni buhat, pero sa pagbuhat kay wala lagi luyag nagpadayon ba? Muna kasagaran nga na ay nakaabot puasa. Asa naman ron? Adunay di puasa, misulod dire, aron lang sa pagdungag sa tahong. Adunay di puasa, tungod kinapugos lang. Nahadlok. Nahadlok ay gisultian man, kung dili ka mo puasa, kung dili ka mo buhat, patay. Hindi mo puasa, pero ako na. Tungod kaya siya masayon, masunta diag tanaw ginag-ayo kung unsay saranan sa kamaturan. Unsay basihan, unsay maayo nga pagabuhaton.